RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Mera. Niyan ako sa amo. Thank you sa paghatod, babe. Anything for you, babe. Basta mo ito man iya. Mahal kita ka. Mahal sad kayo, tika, babe. Mulakaw ka? Yes, ma. Anniversary naman ni Josh. Aw, di ay no. Manglakaw mong giday mo no, kada anniversary ninyo nak no? Oo, ma. Taod-taod naman sa di ay mo. Since high school pagod mo, hangtod na lang nga naa mo trabaho ron. Od sa man, wa pa mo'y planong magpakasal? Magisgot-isgot naman ni Ana, ma, pero mo yung mong focus ron nga, magtigom lang una. Sakto sad. Sakto sad na, anak. Excuse ma, ha? Si Josh nanawag. Hello? Babe, Mira. Sorry ha. Sa sunod na maglagaw. Busy kay ko ron. Di ba biyan akong trabaho? Mao ba, babe? How about, ato na di ka sa inyo ni gabi eh? Ayaw na. Kaya basta magabihan pa gito. Sige. Next time na lang. I love you. Bye. I love you too. Dili madayon inyong lakaw, nak? Busy ko no siya, ma. Unya, ka nakailis naman ka. Magkikita na lang ko sa akong amiga nga si Claire, ma. Kagwapa gun nato ron. Anniversary na mo ni Josh ron. Supposedly, maglakaw unta mi, pero busy ko no kayo siya sa trabaho. O niya, nugod mo sa akong outfit nga, dali na ko ilaag. Mong ikaw na lang kong gitawagan. Mao di ay. Mayo gani kay rest day na ko ron. Mauligi. Pero best, dili ko pwedeng magtukay ha, kay nasabi ako'y commitment ron. Ay, subyaan ko ni mo din, hi. Manglood niya akong gikasabot ba? Mao ba? Sige Claire, okay ra. Kalit-kalit man sa ako pag-invite ni mo. Next time, kung mang-invite ka ni kanako, kanang ahead of time, okay? Sige. Ay, permi naman ang busy si Joshua. Wala naman kasi time na ako. Marag lima nakabuko kong text niya today. Pero until now, gabiin na lang. Wa pagyapon siya i-reply. Si Josh. Babe, sorry. Akong na-silent akong phone. Wa ko makabantay nga na text day ka. Ako tawagan, be. Hello? Hello, babe. Di ko ba mo? Saan pa kita eh? Hello, Josh. Tay ka na. Bye. Gipaong ni Titso. Nagtat siya. Dili ta magtungog. Saba kayo. Na ako's diskuhan ron. Nilaag siya nga. Uwa magpahibaw na ako. Pero may na lang siyang busy. Wala ang namagkani siya nga dili mananghid na ako. Dili mo ko na siya yung anak sa una. Day, ayok palapi eh. Watas imnanan ha, ni atas kapihanan. Ribong na lang ang mga tao nga mula pa din sa tungtungod ko na unsa ka. Sakit na kayo kong dughan, Claire. Pila na may kabuhan nga ingon, ani. Og pila na sa tabuan nga nagsige kag hilak. Pero hindi naman na mo siya buwagan aron mausar ang sakit. Kasi nga ana wa na say klaro nimo. Pero mahal na ko siya. Ang pangutana, nasuklian pa ba og tarong imong pagmahal nga to niya? Claire.
Ikaw, no? Sa tinuod lang? Nang luod na ba ko nimo? Mahinumdom lang ka na ako kung dili mo okay si Josh. Pero kung okay gani mo, wasad ka. Dili ka mo chat na ako. Dili ka magparamdam. Pero ako, every time nga nakinahanglan ka na ako, naadayon ko. Sorry na, God. Wa man sa kay uyab, God. Pero dili uyab akong kinahanglan. Ikaw, amiga ko ka. Mura nag-igsuon na akong tanaw ni mo, day. Usa pa, naibaw baya ka ha nga. Ako na lang ugang akong papa mo inaa. Only child baya ako. Ya akong mama, few years ago, patay na. Day, sabta lang sagod ko. Ambot ni mo, eh. Basta lagi, kung ma-okay na sa mga ng Josh, unya ako na siya magkinahanglan ni mo. Dili gani ka mo to nga, mangluod na gid ko. Day, Claire. Here. Flowers for you. Milagro kayo karon. Na-realize mo ko nga late nga dako kay ko pagkawang mo. Maong niya ko. Namawi. Mao ba? Mira. Sorry ha. Sorry sa tanan. To be honest, nakalitan kay gusto ko ni mong kausaban ron. Dili mo gud kay ingon ana sa una. Naibaw ko. And I know nga napasakitan ng ka. Maong niya, pasag di ko nga mamawi ni mo, okay? Josh, Isa mo na. si Claire nanawag na ako. Pwede ba unya na? Karon na beta nagkuya ko balik. Gusto kong way samok na to. Gusto ka? Ay, noon, masabot naman sa dis Claire. I-silent lang yun ako kong phone. Sige. Nalipay kay ko nga na okay namin si Josh. Abi ko na ako nga magabuwag mig dayon. Oh, uy. Kanagan mag-miss calls kay ka ni Claire? Ako siyang i-return call, B. The number you have dialed is either unattended or out of coverage Dili man mo area. kontak. Please try your call later. Wa baka tumang luod na ako. At sa may tawag mo? Di ba ang gabisi ko? Wa na mo kay tawag-tawag na ako. Wa na sa ta magkita. Gusto lang kong mangumusta ni mo. Busy ko, Mira. Di ka makasabot. Sorry, babe. Sige. Text lang unya akong dili nakabisi. Abi na kong mausap na si Josh. Umamawi na ako. Pero dili man di ay. Nagkadugay. Mas nagkagrabe man. Bugnaw na kayo siya na ako. Unya, permi na lang siyang saputon. Dili na sana akong makontak si Claire. Di ba ako nagluod dito siya na ako? Pila na kabuwan nga wala ko'y balita pa bahin niya. Oh, si Josh nag-text. Sorry kung isapot-saputan di ka. Pero Mira, I need to talk to you in person. Magkita ta after na ako din Oh, bahin sa unsa ka ha? Kung unsa may gusto nimong isulti na ako, isulti na. Di na ako maglangay pa nga. Pero, Mira, undangon na to. Di na ako. Josh, Di na ako happy. And kay ba akong wala sa dako mahatag ng mga kalipay. I-deserve mo. Mira, sorry. Pero gusto ko nga ako lang sa kaugalingon ng akong nauna-on ron. Tingali na baguhan ko sa kalibutan nga wa ka. Doon ay mga butang nga gusto na kong buhaton nga ako ra. Nga din ako kinahanglan pang manangit mo.
Josh, Sukat sa high school pa ta. Pero may nakita ang si Kuyo. Og, to be honest, napulan ako. Sakit para na ako tungod kay di ko gustong pasakitan ka. Pero, the more nga ako ni padukayon pa, mas masakitan lang tika. Josh, Sorry, Mera. Sorry. Nak, walo na katuig sukad nga nagkabuwag mong Josh. Wa pa gyud kay planong musod og laing relasyon? wa pa may nasaag, ma. Naay mga nang mayab pero dili ko ganahan. Sige lang. 30 pa man sad ka. May kahigayunan pa. Pero unta, ayaw palabi na ka. Kung kinahanglan nga mula aga, sige. Buhata aron malingaw ka. Salamat, ma. Ay, mag-Facebook na lang ko, be. Wa mo kilingaw, eh. Oh, si Claire? Uy, active na di siya balik sa Facebook. Wait. Engaged na siya? Hala! Tanawon ko na nato, bihin sa iyong pamanhon nun. Ay, taod-taod na gid nga, wa ko'y balita pa bahin niya. Oh. Si Josh? Si Josh ang fiancé niya? Wa ko makasabot sa kong gibati sa dihang ako nakita. Nga kaslunon na di ay akong long-time ex-boyfriend nga grabe kong nasakitan nga dos sa akong best friend. Nasakitan kay ko sa kunay bawaan. Kani, nagsend kong message sa akong best friend nga si Claire ug ni congrats ko. Pero igo ako niyang gisin. Og didto ko mas nasakitan. Kaya ang best friend nako nga mura na nakong igsuon, mura nagwa makailan ako. Mura bag, dili na ko part siyang kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.